nang libre og snack si Undoy. Mo nang nakakaon may pizza karon. So guys, nauli na day may gikan ila Undoy kay kuan naman ko mauli man ko gabi eh. Nya gitapuan ako kaon og kanon. Nakanahon na ako nga kuan ako mag oatmeal. Kay kanang night time bitaw nga hindi ko ganahan magkaon og rice. So karon man yang panihapon. Si Alianag si Atan human na sila panihapon, nanihapon sila daan dito la Undoy. Improve atang oatmeal ron kay naay prutas, sagol. Adi ning butangan og apple og saging karon napay lasa gahang oatmeal. Story time ta samtang maghiwa ko diri ang apple. Gibati jud ko kaluoy ni Dalton. Kay first time bija ang Clorami nga kanang but-an na bitaw si Ja. Kuan jud kong Dalton nga gimingaw jud si siyang nanay. Kay datoy time nga niabot si Atan og sadyo. Dari sa Atan ning higda sa gawas. Nya kadto ning dapit sa pultahan nga higdaan na mao ko to higdaan ng Clorami og kapod yun si Clorami gikan maninda. Matong pagkakita ni Dalton nga dahas Atan naghigda sa sahog. Ning dagas Dalton si Atan kay nagtabon man sa diyang naong sa iyang jacket naghigda. Ning dagas Dalton ning hapuwag ning ingon nga nanay Clorami. Gibuksan ni jag naong ni Atan. Pagbukas pa ni jag kay di man nagjang nanay. Naluoy jud ko. Ajang nibalik si Dalton sa agi, murag naghibi-hibi ba. Mao tong hanggi deul, hanggi gakos. Mingaw just Dalton sa iyang nanay. Manang niin ko nga dugay pa matong Sabado nga maulis Clorami, naluoy naman kong Dalton nagsudong kay kanang di man siya maghilak pero isahay maghinagtak mingon siya nga nanay Clorami kuno. Manampit sa iyang nanay. Manang nga di jud lalim ning bata bitaw nga but-an na. Okay pa tong batang gamay pa. Napay buot kay di pa kadyo jud dahom maghandom. Sa iyang ina, si Dalton kay maghandom naman, luoy. Sure pog ko nga sa Clorami gimingaw jud putong Dalton. Kaya ako sa una kanang ningladyo kong Aliana. Si Aliana hang gibidyaan mga kuan naman to, mga 11 months. Di pa kajubutan pero grabe mingawa. Anong di lalim maladyo sa atong anak. Unsa man lagi na no nga kanang susundod siguro mo travel sila sa Clorami. Nice jud og silang tibuok pamilya may mag-uban kay para na murag lahi ra man jud maglipay-lipay. Unja na kay nabilin ba? Bao di man pareha lagi ning batigan sa inahan na painahan nga isig. Pero ako para na mingawon ko si Aliana gani nga bisag harang ibili ni nanay. Mingawon ko bisag kanang pila ra ka adlaw kanang motabok si Aliana sa bahay mingawon ko kay way magsamok-samok nga na. Samot na og atong anak bibi pa. Ako sa una nakaya dito na nga bidyaan si Aliana kay saan man pud na nga tong giantos kay kinsa may mag-support namo nga mamalagi taw aning support ang diyang ama. So mao nang di lalim nga kita na mabuwag sa atong anak. Kina mingawan. Just nauli na ko gikan ko sa eskwelahan bitaw mamanay na suwahid kaon guys.
Bitaw na way kung kaon. Hi. Naway kong paniud to kay late na ko namahaw. Kanunay ko malit og pamahaw kay kanang nagkuhan ko nag-water therapy. No nang malit ko og pamahaw, late na pagpaniud to. Dagapon mi laplurami. Kuan, pila lami ka adlaw dari. Start ko das Sabado. Unsa Domingo ni uli kay simba. Lunes ni balik. Martes ni ngari. Nakaron Merkulis. Nasang giabagan nagbantay ni Dalton kay si Undoy na may duty kadlawon. Anja ka rin nagbantay ni Dalton kay kuan man ni naapoy mga anak bitaw. Anja di siya makasadyog na rin. Pareha ganina alas 3 ka pining duty si Undoy mo nang kami biyahe pud mi kadlawon padung dari kay mabay mo bantay Dalton. Nagtuta. Namang sidang kay kuan adobo nga isda. Baka rin pa po ko nakasuway nga isda pwede din adobuhon. Nga namin pansit gikan sa family house kay nagpansit sila kay pahinungod sa birthday sang kuya. Happy birthday Kuya Adoy. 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 Happy birthday ko na kuya. Kuya madaling tawag kanina, di man ang kulma. Uncle man pa. Mag-diet sa lamang ko ron. Bitaw. Manjod, need ko kanang disiplinas kaon kay lamin naman kan kaon. Ang dakuan. Kanang mintaas ang timbang. From 51 kilos, dahil man akong 54. Kaya kami lagi yung dami man ni kaon. Kaya matong ka rin. Nasig matinga mo. Ganun, naka-lipstick ko. Pani ka lang.
Lagi pa try si Abi nga lipstick. Yan, yung try ko man ng wala na po napad ah. Dati tayo min. Pagdamping dati tayo min ha. Sama tayong pagpanggati tayo min ha. Ay ma'am, salamat po sa pagpangga. Lami pa kaon pero tugngan. Hindi pa umahan kay bibakad nga ta.